So ang akong oras dire sa pag-start sa trabaho alas 8. So alas 8 tapos wala man ko'y lutuan og pamahaw kay dili man sila mga diri pamahaw. Akong nanay mo mataog alas 12 nguna ana, tapos 5 ilang anak, duha ang ulitaw, tulo ang dalaga. Pero ang kaning isa ka dalaga kasluno na daw ni siya. Dili sila mga og buntag guys, lahi kay sila. Tapos kung akong nanay magmata siya, ang iyahang siya ray magbuhat og kuan kanang gahawa turkey ra. Unya kanang dili pud wala ko kita siya nga nagakaon siya og kanang mga unsa-unsa kay naga-check man ko kay ang kaning kusina nila nga lutuanan jud nako nasa gawas. Ani siya na nagawas ni siya ba na lahi. Tapos na ay sa sulod sa balay na kusina nga gamay, dito sila magkaunan. So kani nga kusina diri lutuanan rin nako nya diri mi mga on nga kanang mga katabang bitaw. Tapos naga-check man ko kay kanang ang ako mong trabaho nagkabuntag wala man ko ay kanang lutuan o pamahaw no. So akong trabaho nagkabuntag, limpihan ako ang sala. Sa sala ra diha sa ground floor kay ang ilang balay second floor, tapos naay ika third floor sa ibabaw mao na to ang among kwarto. Duha man mi diri nga katabang utopia ang isa ug ako. So ang balik ang ika third floor, so mao na to ang kwarto namo og labhanan, mamlansya. So naga-check ko, nagmahuman kog limpyo sa sala kay dali ra man gud mag-start og alas 8, mahuman kog 9:30 kay bayot. Mahadlok ko magdali-dali og limpyo kay basig makabuak ko kay kanang ang mga gamit kay kuyaw kaayo, basig kanang makasala kog isa ka gamit ba impas akong isa ka swelduhan. So maong madugay kog human kay trapuhan man ako no para way abog kay nabi mga CCTV. Tapos basig kuan ba kabalo na mo, tapos kanang tarong-tarongon pud nato di ba kay basig walay amo nga nagtan-aw ang CCTV na aman. Sumong dugay ko mahuman isa ka oras ug tunga jud na akong kuan ana. So pag alas 9:30 anhin ako dire sa kusina, mamahaw na ko, lingkod-lingkod ako kay alas 11 naman ko, alas 11 pa man ko mag-start og paniudto kay kinahanglan ang paniudto humanon man ako alaon na imidya. So wala ko lutuan og pamahaw kay ang mga dalaga perti mga cute ha, perti mga payata, gagmay kaayo, dili sila gahagtabog. Pati ako ang nanay sexy kaayo siya, kanang kuan ba basta kanang dili sila tambok niya. Ang akong amo nga lalaki kay taga Huybis ra mo uli diri nya, mulakaw na pod og Domingo or Lunes kay kuan man kanang layo man ihang trabaho, weekend lang siya nagauli diri. So mao na to siya kanang wala ko lutuan og pamahaw. Ang akong lutuon paniudto ra nya, panihapon mao lang siya nya, maglimpyo lang ko sa sala. Mao lang na siya ang akong trabaho diri.